Pipila ka teacher sa Basilan ang dili kuno mo trabaho sa eleksyon. COMELEC giandam na ang ilang Reserve Electoral Board. Sa karon pa lang nakipagpulong na ang COMELEC Basilan sa Department of Education ug ubang ahensya sa gobyerno hasa sa PNP aron mamahimong miyembro sa Electoral Board nga magtrabaho sa matag presinto sa adlaw mismo sa eleksyon. Usa ka munisipyo sa Basilan ang kulang pa ang ilang Electoral Board tungod dili mo trabaho sa eleksyon ang ubang teachers. Ang uban usab adunay kabanay nga kandidato. Sa COMELEC resolution alang sa composition sa Electoral Board dapat aduna kini 20% nga reserba nga ipailawom sa training. Giila sa COMELEC ang 11 ka munisipyo ug 41 ka barangay sa Basilan nga highly contested areas sa eleksyon. Isa sa mga problema nga nakikita natin, yung mga ibang teacher ay hesitant na mag-serve or yung iba naman is talagang disqualified to serve. Ang constitution namin, kung ilan ang number required, meron pa kaming plus 20% na reserve.